Number 1 tennis player Novak Djokovic, bag-ong UNICEF ambassador. Mubalik si Lea Capuyan sa detalye. Gipahibalo sa United Nations Children's Fund kun UNICEF ang appointment ni Novak Djokovic isip bag-ong UNICEF Global Goodwill Ambassador. Si Djokovic unang nagsugod og trabaho sa UNICEF niadtong 2011 isip ambassador sa ilang nasod nga Serbia. Alang ni UNICEF Deputy Executive Director Joka Brandt, si Djokovic usa ka matuon nga kampiyon alang sa kabataan diin nakatampo siya sa pag-ugmad og maayong kaugmaon ilabi na sa mga kabataan nga wala mahatagi og gustong pagtagad sa ilang komunidad. Si Djokovic niingon nga ang iyang appointment usa ka dakong dungog ug iyang ipadayon ang pagtabang ug pagpanalipod sa katungod sa mga bata. Niadtong 2014, usa si Djokovic sa mga nitabang sa mga biktima sa grabing baha nga nikalas og daghang kinabuhi ug nawad-an og Pinoy-anan sa Serbia, Bosnia ug Croatia. Ang UNICEF usa ka programa sa kalibutan diin ang tumong mao ang paghatag og maayong kaugmaon ug paglaban sa katungod sa mga bata. Lea Capuyan sa Balitang Sports.